Ani ako karon sa Pulumulok sa Kaunlaran Village, Pulumulok, South Cotabato. Kung diin akong gi tabangan si Reggie Delgado nga 42 anyos na mild stroke. Mild sa mild stroke tungod sa hypertension. Unya ang iyang gibati ni binhod ang iyang kalawasan apan usahay lagi kaya ang pasyente nagtuuman nga baldado siya, ako siyang gitabangan o gipasabot nga ang iyang kalawasan gamay lamang ang diprensya kumpara sa ubang mga pasyente nga ako nang na tabangan. Busa, ako siyang gipasabot o ako siya mismo gi tabangan nga makalihok siya sa iyang kaugalingon o mabati niya nga dili tantong sakit ang iyang kalawasan. Gamayng tambag, gamayng pahinomdom o gamayng tabang lamang para sa iyang kaugalingon nga unta makaya niya kay medyo nakurabas siya kay nubinta kapin kakilo ang iyahang kabugaton o usahay mawadaan lagi og salig kay luyaman ang kalawasan, ang kaugatan, litid o ang usahay naka-mindset sa huna-huna nga luya ang ilahang mga kaugatan. Mauna nga usahay po bisan pa o mild sa mild stroke pa ang didangatan sa usa ka pasyente kahinanglan ipatirapi dayon aron matabangan ang iyang kalawasan ug manumbalik ang iyahang kusog dili kay pasagdan og ang magantos ang pasyente sa mga sakit nga iya unyang matagamtaman tungod kay ang iyang mga ugat, iyang litid, iyang muscle guot na kaayo sa iyahang panginaw. Maayo na lang kay pagawas nila sa ospital, gitawagan dayon ako o natabangan gayud siya nga makalihok dayon. Daghang salamat guys.